Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 15 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 4 bersikulo 43 ngadto sa 54. Sa duha ka adlaw, miadto si Jesus sa Galilea kay siya mismo nag-ingon. Ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo og nakakita sa tanan nga iyang gibuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, din ang tubig iyang gihimong bino. Og didto may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nagsakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya nga muadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, "Wala gayud kaninyo'y mutuo kanako gawas kun makakita kamog mga milagro." Ang opisyal bitubag, "Sir, kuyog na intahon kanako sa dili pa mamatay ang akong anak." Si Jesus mitubag kaniya, "Lakaw na, kay ang imong anak naayo na." Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli sa ila. Samtang nagpadulong siya sa ilang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya, iya silang gipangutana unsang orasan na ayo ang iyang anak ug sila mitubag, "Gahapon sa alauna, gihuwasan siya sa hilanat." Unya na hinumdum ang amahan nga maugayod kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.